Aba na akong gibati nga. Nilantan man ko. Ay, kaligo na. Nagkarong na niya akong buhok. Tunguni. Hindi pa mati. Naglain na akong lawas. Kung apa pati pa inita. Ha? Bakit ako kaligo? Ano masalit ka na akong pati naman inita? Ha? Masunahan eh. Inita ko. Lusan ko. Inita na ba eh? Malakaw lagi ko. Balagi lantan ko. Ari ko sunahan. Uy, hala. Namay naligo. Ayaw baka nakakita na ko. Ay, tago ko. Maniid ko ani niya. Ako ni panidan. Tago ko. Maniid ko ning naligo. Ako siyang panidan. Ako ning busuhon. Buwalwag mo na siyang palalatron niya. Kuot mo siyang tutoy. Gago! Nanabo na. Gago! Kana. Murag kuot na gini siyang palalatron. Barog na. Kumatuwat lagi ko. Ari lagi ko diri. Ako nang maniid lagi ko. Nagkikapikap naman na. Adaw na ako barog. Butag sa ligo eh. Hala, namay nanguso. Hamulipot ka sa liyok. Ako yung santiyan ni mama. Ha? Nay namuso diha? Nay namuso? Hala, pagkuhag tubig dito nga. Hugaw, hala, sa bligi. Karon ka ha, namuso ka. Sa bligan, tiraan yung tubig na hugaw. Ayaw. No. Kuot na siyang palalat. Agos eh. Binatay. Gilantan mo. Binatay ni mata. Sos, gilantan mo ko. Ikaw ka malapok. Kasi mataan ako. Gagi mata ah. Sos. Nakaligo na ko.